Sospek sa pagpayot og iligal nga droga patay human matud pa ni sukol sa kapulisan sa Hasaan, Misamis Oriental. Ang detalye atong sayron sa live report ni Clyde Macasgas. Clyde! Real dugay na matud pang gimanmanan ang sospek gani ika number 15 kini sa listahan sa PIDEA. Dili makatuo ang 60 anyos nga si Carlito Dulas sa gidangatan sa iyang 24 anyos nga anak nga si Antonio Dulas. 15 napatay sa kapulisan dihang nisukol matud pa atol sa bypass operation Martes sa gabi sa Hasaan, Misamis Oriental. Sumala sa amahan sa sospek, maayong tawo ang iyang anak ug sakto ang iyang pagpadako niini. Wala kay aksyonan nga ba, di gani nagpanigarilyo. Ano ba taa? Tingala lang ko nga dunggan ako istorya ng aging pila ka bulan na apil ko na siya sa listahan sa kuhan, tukhang, nga nagtukhang lagi. Tingala ko nga nung matukhang na kung anak ng tao nga, di ba nga nagpanigarilyo? Hinuon, gidawat sa pamilya ang nahitabo sa ilang kabanay ug dili na kuno mo kwestiyon pa sa operasyon sa kapulisan. Gibarugan sa mga otoridad nga unang nakapabuto ang sospek gamit ang pistola niini. Gani na recover pa sa crime scene ang armas, usa ka empty shell ug upat ka buhing bala nga matud pa misfired. Una siya og bunot nagpabuto. So motong siyempre as self-defense balos ang atong mga pulis. Dugay na kunong gimanmanan ang sospek gani ika number 15 kini sa listahan sa PIDEA. Gawa sa kalambigitan sa droga, sospek sabmatod pa sa pagpamusil si Antonio. Busa expected na sa kapulisan nga armado kini. Dagan na siya record na dako pa na siya sa una dinigapon physical injury. Dayon muna siya dagang reklamo ani niya na dagan siya pang sumbag. Lately tion ang yang wana ni suspect pud ni siya atong nasa gipusil dia sa Cabulig River atong Easter Sunday. Ano kabalo ka sir nga doon na siya gikaptan nga armas? Wala ko kay balo po, anak. Wala ko kay balo. Buutan mo pagkala sa mga sir. Ay, ayaw ko sila dala na, sir. Sama sa ubang sospek nga dunay dalang armas, ipailalom sa paraffin test ang napatayng sospek. Magpaygayon sa bug investigasyon ang PNP Internal Affairs sa mga operatiba nga nakapusil patay sa sospek aron masuta kung nisukol bagayod kini. Panawagan karon sa mga otoridad nga undangan na gayud ang pagkalambigit sa droga aron dili na maabot pa sa inani nga panghitabo. Real? Dagang salamat, Clyde Macasgas.